Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyong tanan. Kamong nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kay tas-an sa mga langit. Nining takna sa kagabion sa gihapon kami mapasalamaton diha kanimo ug maghatag kamig mga pagdaig diha kanimo. Salamat nga hangtod niining mga taknaa gawas nun paghihapon nga ikasabod sa kahanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Ginoo, magapanalangin ka niining nga programa, niining estasyon, ug panalangin ni ang tanang mga tao nga nagapaminaw Ginoo. Pinaagi sa paglihok sa Espiritu Santo, malamdagan ug kagiyahan ang ilang mga salabutan sa pag-iila sa kahayag sa kaluwasan ug unta sila imong pagakabigon nga makaduol sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuhoan ug lauman nga among madawa tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausap pa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta makaadto sa pinakamin porsyon sa atong programa, ato sa aning ibanan og pipila lamang ka mga text messages ang naabot dinhi sa atong cellphone. Okay, maayong udto Kuya John. Layo pa ang oras sa inyong programa pero nagkaduol na ang oras sa pag-expire sa among load. Dili mi kabalo kung kanusa ni Kuya pasudlan og load ang among cellphone. Mugreat lang di ay ko og happy birthday sa kang uncle mo kang uncle Mommy nga mag-birthday siya ugmang adlaw. Salamat sa pagbasa Kuya. Okay, salamat po. No? Okay, niapatay basahon. Maayong hapon kaninyo sir. Maayo unta kadtong akong gitext og matagaan dayon ninyo og atensyon kay lumalargahay baya ko sir, basig dili na noon ko makabati sa inyong pagtubag unya sa pangutana. Okay. Sa kuan di ay ni katuning sa okay, mauni ang sa ang imong paglarga next week pa man, no? Unya kagabi doon ako'y gitiksan. Doon ako'y gikakuan. So karon dili pa ni nato tubagon. Next week pa bitaw ka mo larga. Anya, salamat kayo niya. Okay, sure nga dili na ko mahisgutan ang imong pangalan diri sa kahanginan, no? Okay, salamat kayo. Last text nga akong basahon. Maayong gabi kaninyo pastor. Ang akong pangutana naman di ay ni, so dili lang pud usa taan kay naa naman tay gipasaligan nga atong tubagon karon, no? Okay mga higala, si Brother Libby sa dili pa moadto sa pag-iban pod og pipila lamang ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas mayo siguro Brother Libby nga imong maliliuna diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita mga lugar nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa tanan natong mga listener. Kutob sa naminaw karon o naglantaw sa ato nga Facebook Live.
So kamong tanan amo nga gina-welcome ini nga tulumanon, Jesus is our hope. Makahimo na mahigala sa pagpadangat sa inyong mga mensahe pinaagi sa pag-text sa among mga number ni Brother John o pwede ari mo sa comment section nato sa Facebook. So amo na nga basahon ni gala namon mga importante nga mga messages, no? Ani alang sa wala pa makasulay og lantaw sa ato nga live, i-search lang ninyo sa inyong Facebook higala ang DYCM Bugo ani Adventist. Ni alang sa atong mga viewers, mga followers, palihog atong i-share mga higala ang atong programa ngadto sa atong mga mga binahal sa kinabuhi ngadto sa mga friend para nga daghan makapaminaw o niya daghan nga mabless sa pulong sa Ginoo. Okay, maadto na ta sa pagbasa nining pipila ka mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Apay jutay dinhi. Okay, atong nakita dinhi si Brother Ronilo Itang. Happy midweek sa tanan. Kaigsuunan nga makanunayong naminaw og nagbiyo karon og maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless sa Brother Ronilo. Niya po si Brother Rufino Moreno nagsend siya og duha ka mga heart og duha sad ka kamot nga nagpray. So thank you Brother Rufino. Niya po si Sister Gloria Ferrer sa Canada. Ang iyang mensahe, good PM, Brad John, Brad Libby, og sa tanan nga nagtan-aw ning maong programa og sa akong igsuon nga anaa sa kayang Nestor Olivar, Virgie Olivar, mao na lang kuno ni ilang paminawon kay dili na siya kasugakod og simba sa upper na ilon kay luyahon na niglawas. Adto na lang sila magsimba sa balay uban sa mga SDA nila nga silingan ato silang i-appeal sa pag-ampo. Okay, no? Niya po si Joseph Lagarisa. Mayong gabi, happy midweek sa tanan. So good evening Brother Joseph. Niya ato ning dalikyatan makadiyot higala og lantaw ang pikas. Niya po si Erlinda Neri Istaura. Ang iyang mensahe, happy midweek to all sa tanang SDA members diha sa Matag of Church sa Leyte. Okay, ni apod si Nona Hani Monterde Punay. Mayong gabi ninyo anha Kuya John, Kuya Libby og sa tanang listeners. Happy midweek sa tanan. Naami naminaw diri sa Aguho kauban ni Mama og ni Papa samtang ga-prepare padulong sa simbahan. Salamat sa pagbasa and God bless. So good evening no sa mga Punay family diya sa Aguho. Salamat sa pagbiyo hanay. Good evening yung tanan diha. Okay, ato ning dalikatan una paglili din pikas nga screen. Ato ning tan-awon mga higala ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Nag-like ang uban nag-send nag-heart, nagpasabot na love, nagilab na ang programa. Ari na ta magtan-aw sa mga nag-like. Niya Sir Linda Neri Istaura, Joseph Lagarisa, Gad Binsig, Jean Yonting, Moises Alex Liaban, Florinda Manso, Jivne Jeris Malate. Okay, arita sa nag-heart. Niya po si Ronilo Itang, Edwin Iscario, Gloria Ferrer, Narcipi Pelayo Edoliberio, Nuna Hani Monterde Punay, Ronaldo V. Bragat, Chel Notario Aragon, Merifel Vargas, og Aniceto Priscelias. So as of this time, mauni ang atong nakita sa screen.
ato mga pinalangga nga mga kaigsunan ug kahigalaan nga nag-send og love ug nag-like sa ato nga program. So karon taud-taud atong pangbasahon ang mga mensahe nga moabot dinhi. O niya ang panahon akong ibalik ang Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga entertainon karon nga gabi. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto taan ning pangutana nga angay natong tagaan og pagtagad, no? Ang kini nga pangutanaha medyo sa daghan ng mga panahon na paabot ni pero lahi man ang hanay na pod sa pangutana pero maura gihapon ang atong mapasabot pero di bale kay lain ang hanay sa pangutana, lain na pod ang nangutana. So ato gid ni nga tagaan og pansin, no? Okay, ni ay ato ning basahon. Maayong udto sir si Efren Sinangguti di ay ni. Okay, dagang salamat Brother Efren Sinangguti. Okay, akong kalipay ang paghatag og pansin ining imong kuan Efren Sinangguti ining imong gitext dire unya tumanag gyud ang imong gisulti nako nga mobisita ka sa simbahan sa Seventh-day Adventist. Wala may mawala nimo og mutuman ra ka sa imong gisulti, imong gisaan niya. Wa po'y mawa nimo og mobisita ka. Ang ako lang ang ako lang ikaingon nga pag-abot nimo dito sa church, mapansin ka man gyud nga stranger ka ra, bisita, no? So daghan ang makighimamat nimo. I-introduce lang nga usa ka sa listener dinhi sa ato nga programa kay malipay kaayo ang mga kaigsuonan nga mo abi-abi nimo, no? Okay, dagan salamat Brother Efren ato ning basahon, no? Sir, maayong gabi. Duna ko'y gika istorya nga kauban nako nga kolektor. Unsa ni nga kolektor sa linding banig unsa ni doon ako gika istorya kauban nako sa kolektor INC sila, meaning Iglesia ni Cristo ni INC sila. Wa man gyud ko'y Biblia ang gigamit niya nga gibasa gisulti, wa man sad siya nagdalag Biblia sa Juan 17:1-3 nga gipamulong man kuno ni Kristo nga ang amahan bugtong tinuod nga Dios. Naaba di ay kuno'y bugtong nga apil pod ang anak pagka Dios. Salamat kaayo sir. Okay, Brother Efren, no? Salamat kaayo unya unsa man human og tubag namo aning pangutana please ko og kinini ang text dayon ko humagtubag namo ani pero di usa ko makareply kay muuli pa man ko sa balay 43 kilometers pa akong daganon una pa ko makaabot sa balay unya sultii ko na dayon ba ang imong amigo nga kolektor nga makapaminaw sad sa tubag kay mo man toy atong sabot kay ingnan matika nga mas maayo gyud nga mahangyo nimo kadtong naghisgot ni anang bersikuloha nga makapaminaw siya inigtubag nato anang bahina. So please tiksigog ko nga nakapaminaw gid siya unya kung itugot lang niya nga makuha nako ang iyang number aron kami magka-istoryahay, no? Inunta text may mahitungod anang bahina. Salamat Brother Efren Sinangguti. Okay, mahitungod ni ining mga puntuha Brother Efren. Parihaw man kahamong duha gyud way Biblia pero gihisgutan lang na niya. Gihisgutan lang na niya. Ang tinuod kini pod sila kasagaran gid nila nga mga membro wala na tuguti nga magbasa og Biblia. Ang gitugot sa ilang nga walay sabod nga ipabasa kanang ilang pasugo pero Biblia kung pwede lang sila rang mga ministro mo'y mubasa dili ang membro.
Niana palang mga bahina, niana palang mga puntuha, makasabot na ka nga dunay daghang mga butang nga ilikay o itago diha sa membro nga numan nga dili man na tagaan o pabasahon og Biblia. Pero dili na ta mo question pa kung unsay ilahang huna-huna mahitungod ana. So ato lang gyud nga susihon og pamation atong utingkayon og basahon ang nahisulat sa Biblia. Karon sa Juan 17:1 ngadto 3 nga iyang gisgutan nga gisulti kuno sa anak nga ang amahan bugtong tinuod nga Dios, naabay bugtong nga apil ang anak pagkabugtong. nga Dios pastilan Brother Efren, dugay na gining mga bahina na natubag nato dinis kahanginan, pero nindot sa Ginhinoon nga imo ning napabalik. Mo na nga kamo na mamoy ka istorya diha isuway kunog refer dire sa atong programa aron nga matagaan nato na og pagpasabot sa Biblia. Ang tinuod Brother Efren, kining Juan 17:1 ngadto 3 usa ni sa mga haligi nga mga bersikulo nga ilang gunitan aron ilang ipatuo sa mga membro nga si Kristo dili Dios, tungod kay gisulti man nga bugtong ang amahan tinuod nga Dios. Usa ni sa ilahang gigamit. Pero kining bersikulo ha Brother Efren, bisan gamay, wala ni nagtug-an, nagpasabot, nagsulti nga si Kristo dili Dios. Kining mga bahina sa makadaghan nagyud nag-challenge ta aron mahuman ug matapos na ni nga isyu tungod kay kini nga programa based on the Bible, bisan usa na lang ka bersikulo o ka teksto o usa ka sitas nga ika-text dire nga nagpamatuod nga si Kristo dili Dios. Pero hangtod karon wa gyapon naka-text niini, meaning nga wa gyud di ay mabasa sa Biblia nga si Kristo dili Dios. Kay kung duna pa'y mabasa, duna na'y nag-text. Ngani, naaman to'y nagpasalig, limag yun kuno kabukyang Biblia, minuslim kuno ng usa. Unya, taas kuno siyag sa labutan. Pero ang taas og pagpanabot, wa magyapon makapadala og usa ka bersikulo o sitas teksto hangtod karon nga nagpamatuod nga si Kristo dili Dios. Unya, kung dunay mga pagpamatuod sa Biblia mabasa nga si Kristo Dios, ang i-encounter ana nila mga pangatarungan, dili kamatuoran. Karon atong basahon kuno ni. Anhita ni ining translation sa ang pulong sa Dios o kon the Word of God. Ato sa aning basahon ni, then moadto ta sa uban nga salin to prove nga wala gyud salin sa Biblia nga nagpamahayag, nagpamatuod nga dili Dios si Kristo. O ni atong basahon no? Human makasulti si Jesus niadto, mihangad siya sa langit ug miingon, Amahan, miabot na ang panahon, pasidunggi ang imong anak aron pasidunggan kausab sa imong anak. So dinhi ang issue dinhi nga gipakita between the Father and the Son. Why lain ha? Unya ipadayon na tog basa sa 2 nagingon. Kay gihatagan mo akog katungod sa paggahom sa tanang tao aron mahatagan ko sa kinabuhi nga walay katapusan ang tanan kanila nga imong gihatag kanako. Mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan, o nga ang mga tao mag-ila kanimo nga maulamang ang tinuod nga Dios, o mag-ila usab kanako nga imong gipadala. Kining bahina Brother Efren, dili ni nila tiwason, anha ra na sila kutob nga makaila unta sila kanimo nga ikaw ang bugtong matuod nga Dios. Dili na nila kuanon, kay kalo man na diha ang sunod, dili na nila tiwason. Sa laktod pagkasulti, mao'y hinungdan ang mga membro dili makapansin nga ang pagbasa putol-putol o gisayop-sayop.
Mao ni ang disadvantage gyud kaayo sa mga tao nga igo lang maminaw pero dili mo basa kay wa man say mabasa o basahon kay wa man tuguti nga makatinil og Biblia. Nakuha niyo punto arita sa 3. Mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan nga ang mga tao mag-ila kanimo nga maulamang ang tinuod nga Dios. Mag-ila kanimo nga maulamang ang tinuod nga Dios. So karon dili ni tiwason ug basa ang sumpay ani ug mag-ila usab kanako nga imong pinadala. Nakuha niyo ang punto sa giingon ni Kristo nga ang mga tao mag-ila kanimo nga maulamang ang tinuod nga Dios. Pagunsa ang mga tao mag-ila sa amahan nga maulamang ang tinuod nga Dios ug mag-ila usab kanako nga imong gipadala. Karon kay bugtong man ang ipalabas ana naduha na. Ang Juan 10:30 nag-ingon si Kristo, ako og ang amahan usara. Busa wala misupak nga gipamatud-an sa Biblia nga ang amahan bugtong matuod nga Dios ug kang Kristo nga pinadala kay si Kristo bugtong usab nga matuod nga Dios ug unsa man bugtong kay usara man ang amahan ug ang anak. Klaro na, ha? Karon ato pang basahon na po diri sa King James Version atong tan-aw ni kung unsa pagyud dinhi. Nagingon dinhi og sama nakapamulong na si Jesus niining mga sultiha, giyahat niya ang iyang mga mata ngadto sa langit og miingon siya, Amahan, ang takna nahiabot na. Pasidunggi ang imong anak aron ang anak magpasidungog kanimo. Sanglit gihatagan mo man sila kinabuhi kagahom ibabaw sa tanang katawan aron paghatag og kinabuhing dayon ngadto sa tanan nga imong gitugyan kaniya. Og ang kinabuhing dayon mao kini ang ilang pagpakaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios. Unya kalom man naisumpay dili nila na lawson diha ra putlon. Klaro kayo nga ang gipaila sa anak nga ang amahan bugtong tinuod nga Dios. Wa nay laing Dios kay bugtong man. Pero kung atong padayon nagbasa nagingon, naging bugtong tinuod nga Dios ug kang Hesus Kristo nga imong pinadala. So kung nituo og niila ka nga ang amahan bugtong tinuod nga Dios, mausab ang imong pag-ila kang Kristo kay mo'y gisulti dinhi nga pinadala kay nganuman ang amahan ug ang anak usara sila. Tan-awa ra gud ang gihisgutan sa Juan 10:30 nagsulti si Kristo, ako ug ang amahan usara. Usara gyud sila. Wa na maingon nga naduha. Pero ipagawas gyud sa kamatuoran ang gisulti sa Biblia nga si Kristo dili Dios kay ipalutaw nga tawo ra gyud si Kristo og unya ang bugtong tinuod og wa nay lain nga Dios ang amahan ra. Ay wa man tay supa kana kay nagtudlo bagud tag duha ka bugtong nga tinuod nga Dios nga amahan usara man pero og kang Kristo nga imong pinadala. So si Kristo niining mga bahina usa sa amahan o pagka-Dios. Kung atong tan-awon dinhi sa Juan kapitulo 10 bersikulo 30 sa gihisgutan dinhi ni Kristo, ako og ang amahan usara. Mao ni ang gipamahayag ni Kristo nga ako ug ang amahan usara. Karon atong basahon kuno aber ang Juan 17:11 unsay gisulti dinhi sa 17:11 sa Juan. Kay nag-ingon si Kristo, ako ug ang amahan usara. Unya ingnon gid ninyo nga duha sila nga usara man usa sa pagka-Dios. Niya Juan 17:11 atong basahon unsay gisulti dinhi matud pa. Karon mobalik na ako diha kanimo ug dili na ako magpuyo niini nga kalibutan. Apan sila magpabilin pa dinhi o balaan nga amahan. Pinaagi sa imong gahom nga imong gihatag kanako, bantay kini nga
mga tao aron silang tanan mahiusa sama nga ikaw ug ako usa lang. O usa lang gyud si Kristo nga amahan. Maunay hinungdan nga ilimod gyud kay ang itug-an, ang katunga iunsa man. Ilimod. Ha? Itug kay ang amahan ug ang anak usara na sila, buo. Oh, asag amahan ug anak usara, buo. Pero ngano man nga di man itug-an si Kristo tungod kay ang ilang gisunod nga pagtulon-an og doktrina dili pagtulon-an o doktrina sa Biblia. Karon naghisgot si Kristo nga ang amahan nga nagpadala kaniya. Kini bang amahan nga nagpadala kang Kristo nga anak dinhis kalibutan miila ba nga si Kristo Dios? O kun ato kuno aber nga tan-aw dinhi kung unsay gisulti dinhi ni kanana ang ni Ginoong Hesus dinhi sa Juan kapitulo 5 ato ni nga tan-awon ha. Unya kamo diha easy lang, kulang mo kay ang ato dinhi pagpasabot raman sa nahisulat sa Biblia. Niaw, kung atong basahon dinhi sumala sa Juan kapitulo 5 bersikulo 32 ingon ini ang gisulti ni Kristo, matud pa ni Kristo, apan adunay usa nga nagapamatuod mahitungod kanako og sayod ako nga ang iyang gisulti kasaligan. Anitas popular version. Og adunay magpamatuod kanako og ako nahibalo nga ang iyang pagpamatuod kanako kini tinuod. Tanaw ra gyud ha. Adunay magpamatuod kang Kristo ug matud pa ni Kristo nahibalo ko nga ang iyang pagpamatuod kanako kini tinuod. Ang pangutana, kinsa maning magpamatuod kang Kristo ug ang magpamatuod kang Kristo tinuod? Ipadayon nato sa 37 nagingon. Og ang amahan ang amahan di ay ni way lain ha. Og ang amahan nga nagpadala kanako mao mismo ang nagpamatuod mahitungod kanako. Si Kristo na mismo nagsulti nga ang amahan nga nagpadala kaniya siya na mismo ang magpamatuod mahitungod kang Kristo. Karon kining amahan nga nagpadala sa anak nagpamatuod man mahitungod sa anak ang amahan ug matud pa ni Kristo nahibalo ko nga ang iyang pagpamatuod mahitungod kanako kini tinuod. Nan kay tinuod man ato kunong susihon kuno kung gipamatud-an ba sa amahan ang anak nga iyang pinadala nga Dios. Pamatiin ninyo sa Herbianon kapitulo 1 bersikulo 8 ug 10 giingon dinhi. Apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya. Tanaw ha, timan-in ninyo ingna ko ninyong bakakon ko kung dili ba mo idagandagan sa lain nga salin. Doon na bitaw to'y ka-text-text nako. Inako, sayop manggani nga mga salin nga nagpamatuod nga si Kristo Dios unsa man nga salin sa Biblia nga insakto nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Please text me or tell me. Hangtod ron, wagi intay na text ang lima ka book Biblia og lalom og salabutan. Ngano man, prueba na pamatud-an nga ang bakak nga doktrina mulutaw ra gyud maila kadugayan. Niao, apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya, ang imong gingharian o Dios wala gayoy katapusan og matarong ang imong pagdumala niini. Kinsa ang nag-ingon ngadto siyang anak? Ang amahan, ang Dios. Nag-ingon, ang imong gingharian o Dios. Kung ang amahan miila kay nagpamatuod may tungod kang Kristo nga si Kristo Dios, kumusta man nganong dili mangyud dawaton ang pagpaila ang gisulti sa amahan nga unta klaro man nga ang ilang giila nga Dios ang amahan pero nganong dili nila dawaton ang pagpamatuod sa amahan nga nag-ingon siya apan may tungod sa iyang anak siya nag-ingon ang imong trono o Dios. So tin-aw na karon dinhi sa Contemporary English Bible kung atong basahon pamatiin ninyo nag-ingon dinhi. But God says about His Son. Kinsa man nga God? Ang amahan.
says about His Son. Kinsa niyang anak? Si Kristo. Akong basahon na, nagingon, you are God. So katinaw o kaklaro mahitungod ana. Idagandagan na gani mog salin, pangitai ginyo asa nga salin, unsa nga salin nga nagpamatuod nga dili Dios si Kristo. Kay bisan unsa panang salin nga gamiton, wala kay makita o mabasa nga si Kristo dili Dios. Nagpamatuod ang tanang salin sa Biblia nga si Kristo Dios, sila lamang ang wa nagpamatuod sa gipamatuod sa Biblia. Nagingodin, but God says about His Son, you are God and you will rule as King forever. Your royal power brings about justice. Sa James nagingon, the scriptures also say, in the beginning, Lord, you were the one who laid the foundation of the earth and created the heavens. Gipamatud-an gyud nga si Kristo ang nagbuhat sa langit. Nan kung imong basahon sumala sa Henesis 1:1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Milutaw ang matinaw mga tubig sa imong pananaw ug sa imong salabutan nga si Ginoong Hesus Dios gayon. Apan aron mahatagan og kahigayunan ang mga pagtuog baruganan nga dili Dios si Kristo, asa diin unsa nga salin sa Biblia usa lang ka teksto ipadala asa mabasag makita nga si Kristo dili Dios. Simple lang. Yano lang kung kini matubag na ba sa pagkakaron. Dako maning nga kauwawon nganuman napamatud-an sumala sa Biblia nga bakak ng pagtulun-ana. Mabitaw si Kristo, nagpasalig si Kristo siya, magbantay mo nga walay magapasalaag ninyo. Asa na makita ang pasidaan ni Kristo? Dinha sa Mateo 24:4, magbantay mo nga walay magapasalaag kaninyo. Karon ato pang dugangan ang dugang pamatuod nga gipamatuod na may tungod kang Kristo. Niya sumala sa gihisgutan sa Roma kapitulo 14 versikulo 9, ingon niini ang gihisgutan ato ning basahon ragod nagini og sa 11 nag-ingon, mao kini ang hinungdan nga si Kristo nagpakamatay og nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi og sa mga patay. Kay nagaingon ang kasulatan. So nag-ingon ang kasulatan. So ani sa ta, mo standby sa ta ani be. Atong tan-awon ang Juan 5 Juan 5:39. Ingon si Kristo kamo nagasusi sa mga kasulatan. Unsay gisusi? Ang kasulatan. Kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Ang kasulatan di ay nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Kana mo'y atong gipamatuod ang gipamatuod sa kasulatan bahin kang Kristo. Karon naabay makita sa kasulatan nga gipamatuod nga si Kristo dili Dios, please hurry up, it takes dayo na dire kay kung di na maabtan ang oras nato ron ugma na lang na nato basahon ug naaman galing. Nagingon dinhi, mao kini ang hinungdan nga si Kristo nagpakamatay ug nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. 11 kay nagaingon ang kasulatan. Kinsa nagingon? Ang kasulatan. So ang giingon sa kasulatan maupoy giingon nini nga programa nga inyong gipamatian. Nagingon dinhi, ako ang Ginoo nga buhi. Moabot ang adlaw nga ang tanang tawo muluhod sa akong atubangan ug muila nga ako Dios. This is very clear. Apan kung dili pagani gid mo makasabot sa klarog tin-aw nga pagpasabot sa Biblia, nagduda nagyud mi ana og ngano pa. Ngano man tinaw klaro gipasabot sa Biblia. Moabot ang panahon matud pa kay nagaingon ang kasulatan. Ang kasulatan nagingon, ako ang Ginoo nga buhi. Moabot ang adlaw nga ang tanang tawo muluhod sa akong atubangan ug moila nga ako Dios. So kana tin-aw na, klaro na. Karon
kung ato pagyod nga basihan dinhi kun ang Biblia giila nato nga the Bible is the words of God and the Bible is the foundation of the truth. Ingon ini Juan 17:17, balaan na sila pinagis kamaturan, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Pamati ang dugang pagpatinaw sa natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Ang gihisgutan sa ikadong Pedro 1:21 nag-ingon, matud pa sa ikadong Pedro 1:21, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Timan nga ang giila o ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti sila nga minanduan sa Espiritu Santo. So it means kung unsa ilang gisulti, mando na sa Espiritu Santo. Karon ang mga balaang tao nagpamatuod ba pinagis mando sa Espiritu Santo nga si Kristo dili Dios o nagpamatuod nga Dios? Atong basahon kuno ni ang gisgutan Roman 9:1 og 5 kun unsay gisgutan diri nag-ingon. Karon may isugilon pa ako kaninyo og tinuod kini. Matud pa ni San Pablo, ang Roma dinhi, this is the first books out of 14 books nga nasulat ni San Pablo. Nagingon, karon may isugilon pa ako kaninyo og tinuod kini. Timani ha? Tinuod ni kun ang Biblia nagsugilon og tinuod kini nga programa nga inyong gipamatian, Jesus is our hope, nagsugilon pud og tinuod. Niya. Karon may isugilon pa ako kaninyo og tinuod kini nga anaa ako kang Kristo og dili ako mamakak. Wa gyud mamakak si San Pablo aning iyang isugilon may tungod kang Kristo. Padayon na kagbasa. Ang akong konsensya nga ginagaman sa Espiritu Santo nagpamatud usab nga tinuod ang akong isugilon. Timani nga ang konsensya ni Apostol Pablo ginamhan sa Espiritu Santo. Kay gigamhan man siya sa Espiritu Santo, gimanduan man usab siya na nagpanulti minanduan sa Espiritu Santo, giun sa paghom sa Espiritu Santo, giun sa pagsulti ang gipamahayag ni Apostol Pablo. Sa 9:5 kung basahon. Kaliwat sila sa mga pinili sa Dios niadtong unang panahon ug ang ilang kaliwat nagagikan si Kristo nga sa iyang pagkatawhanon ang Dios nga makagagahom sa tanan ug dalaygon sa walay katapusan. Si Kristo unsa? Dios. Akong basahon sa popular version nagingon, matud pa naila ang mga ilaha ang mga patriarka ug kikan kanila sumala sa kaliwatan na tao si Kristo nga mao ang Dios. Mao ang Dios. Kung natao si Kristo mao ang Dios, mao po na gipaila ini nga programa kay mo may gipaila sa Biblia og unya ang balaang espiritu, ang mga balaang tao minanduan sa Espiritu Santo, busa ang Espiritu Santo na nagpanulti sa gipamulong sa mga balaang tao nga si Kristo Dios. Timani ka na mga kaigsunan nga ang Biblia nagpamatuod sa kamatuoran. Kung inyong isalikway ang pamatuod sa Biblia, samara nga ang kamatuoran wa ninyo kinahanglan. O kung dili na gani ang tao mutuo sa tinuod, 100% adto na makatuo sa bakak. Og ang tinuod ilhon nga sayop, og ang bakak ilhon nga insakto, basig mabiktima ka niining mga panghuna-una. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot, ug natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Basig naa pa dahi inyong gitago-tago, gitipigan, ipadala diri kay ato na nga hatagang pansin sa kahanginan. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tanaw ng mga mensahe ari sa tong keypad nga cellphone. Atong basahon ni si Sister Philly Desor, maayong gabi Kuya Libby, Brother John, og sa tanan usab na minaw og nag-view karon. God bless sa tanan. Salamat sa pagpasa Kuya. Salamat pod Sister Philly. Niya po'y niya sad si Brother Felipe Soliera. Maayong gabi Brother John, Brother Libby. Musta naman mo from Felipe Soliera. Oy, Brother Felipe, okay rami kaluoy Ginoo. Kami mangumusta po nimo, kumusta man ang imong pagkinabuhi o pagpangalaga diha sa Ginoo karon. Hope nga nagpabilin kang matinumanon, nagmainiton, ligon ug madasigon sa imong pagtuo kay ang Ginoo hapit na mobalik. Brother Felipe, ang Diyos magapanalangin nimo.
Ato ning tanaw ni Apod si Chel Notario Aragon, maayong gabi kaninyo Barjon, Kuya Livy, happy midweek sa inyo ug sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya Livy, God bless sa tanan. Ni Apod si Lane of Keria, happy midweek mga kaigsunan og labi na ninyo diha Kuya John ug Kuya Livy, watching from Kinatarkan. Kiniapod si Dong Bob Ritoya, maayong gabi ninyo Dong Liv og Dong John. So good evening Dong Bob. May gabi diha dong. Hope nga okay ra ka. Salamat sa imong ka-active sa pag-sunod o subaybay sa atong programa. Kiniapod si Moises Alex Liaban, akong ikasugyot sa mga membro sa INC ni Manalo nga makabasa naman mo sa Biblia. Pinaagi sa cellphone kay maka-download naman. Tinawad na, no? Daghang mga apps sa Bible, mga higala. Niapod si Mirar Kim Egot Gomez. Good evening sa tanang nagpatalinghog ug nagsubaybay sa programa nga nagsangyaw sa pulong sa Dios. God bless us all watching dinhi sa Puro Placer Masbate from Gomez family. So good evening no sa mga Gomez family diha sa Masbate. Niapod si Roland Neri Ginon, Barjon og Barlibi, maayong gabi kaninyo og sa tanan nga naminaw sa inyong programa sa radio, ilabi na diri sa Metro Manila, sa Visayas og Mindanao. God bless to all watching. Kiniapod si Sister Chari de la Cruz Nugas, nag-send siya og tulo ka mga heart og duha kamot nga nag-pray. So good evening niyo diha Chari, uban sa imong panimalay. Niapod si Brother Ronilo Itang, maayong gabi sa tanan og akong ikasulti. Wanis di ay ning INC, dili Trinitarian. Sorry Yes, kayo. one is na. One is. Ngadto sa mga INC. God bless. So, God bless also diha Brother Ronilo. Okay, mo ito tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Yung sa to paghanay, Brother John? Na siya'y kauban nga kolektor, Brother Libe. Wa man siya Biblia, ang iya pong kaubang kolektor wa pod, pero ang isulti sa Juan 17 uno nga 3 nga ang amahan bugtong tinuod nga Dios, na abadi ay bugtong nga apil pod si Hesus pagkabugtong. Okay, salamat no. Bugtong ang amahan nga Dios niya na nganong naapil mas ginusos og ka Dios nga bugtong raman ang amahan. Ang amahan ni Gala, bugtong Dios ang amahan. Si Kristo pod, bugtong anak nga Dios. Ako rin kong basahon, atong tanawon anita magbasa una sa New World Translation sa Watchtower ni Bible and Tract Society nga Bible. Sa 1:18, kay ang iyang pangutana sa Juan 17:1 nga 3 man abradyo no? Yes. Gisgutan diya bugtong ang amahan bugtong Dios. Mao gina iyang gipugnan kanang verse. So dili gyapon to sulat, so di mo na mahitabo higala nga magkasinumbagay ang sulat ni Juan. Siya goy writer ana. Atong tanaw dinhi ang Juan kapitulo 1 bersikulo 18. Muna atong mabasa walay tao nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon. Ang bugtong gianak nga Dios kinsa nga anaa sa dughan uban sa amahan, mao ang nagpatinaw kaniya. Muna itong mabasa sa New World Translation nga Bible sa Saksi ni Hioba. Ang atong mabasa rin bugtong gianak nga Dios. Dios nga anak di ay bugtong gianak nga Dios. Di arat nang itandi pa yun. Arita sa Biblia nga ang pulong sa Dios nga Biblia. Muna itong mabasa sa 18 yapon. Wala gayoy tao nga nakakita sa Dios nga amahan. Apan gipaila siya kanato sa bugtong anak nga Dios. Si Kristo bugtong anak nga Dios. Ang amahan bugtong amahan nga Dios.
O di pa itong basahon. Dirita sa Biblia higala nga kana bang maayong balita nga Biblia. O sa mga gihapon nga verse sa 1 versikulo 18. O naamoy maayong balita diha nga Biblia. Pwede na inyong tanawon pero common man kaini nga naataan no basaha diha niyo atong basahon diri ha. Wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios. O mapay Dios maayong balita Biblia mo ni common nga Bible karon. Bugtong anak nga Dios. Bugtong anak nga Dios si Kristo. Oh, arita sa Contemporary English Version. Mao ni pagkasulti higala. No one has ever seen God. The only Son, batay ha? The only Son who is truly God. Klaro ana. The only Son, bugtong anak ka Dios, kinsa matuod nga Dios. Kisa nagpahiga na si Apostol Juan. Sa Juan 17 po higala 1-3, si Apostol Juan gyapon nagsuwat ana, wa gid may supak ana nga ang amahan bugtong Dios nga amahan. Si Kristo pod bugtong anak nga Dios. Duha na ba ang Dios? Dili. Si Kristo miingon siya sa Juan 10 versikulo 30, ako og ang akong amahan usara. Dayon ang nahitabo nangasuko ang mga tao nga wala mutuo nga Dios si Kristo. Atong subayon sa San Juan. Kanya din ako basahon sa Biblia higala nga ang pulong sa Dios. Sugdon 30. Ako og ang amahan usa lang. Kay usa naman sa pagka-Dios mahigala. Bulag sila sa persona. Karon gayon na itong basa ingon si Sos. Ako og ang amahan usa lang. Ang gipasabot usas pagka-Dios. Gayon tanto uno, pagkadungog ni adto sa mga Hudiyo, mipunit sila pag-usab og mga bato aron batuhon siya. Munit sila bato mga Hudiyo kay di man sila mutuo kay pananglitan usara di ay si Kristo amahan sa pagka-Dios. Kaya say binuang na pasipala di ay ni. So namunit sila bato, kailang batuhon si Kristo. Kay buto pasabot nga nagpaka-Dios siya. Di man sila mutuo nga Dios si Kristo. Ingon si Sos, pagkadungog ni adtos mga Hudiyo, ipunit sila usab og bato aron batuhon siya. Apan miingon si Sos kanila, daghan ang gibuhat ko nga maayo, nga kamo mismo nakakita o gipabuhat kini kanako sa amahan. Asa ba niining akong mga gipangbuhat nga nahimong hinungdan nga inyo kong batuhon? But ipasabot nga sa inyo nakita nga akong mga gipangbuhat nga maayo. Asa man ana ang buhat nga akong nahimo nga mao'y rason nga inyo kong batuon? Tanaw na to, unsay tubag sa mga tao. Gayon sa sa 33, kating mga tao nga di mutuo nga Dios si Kristo. Nga mo man bato unta sa unang panahon. Gitubag siya sa mga Hudiyo. Ang tubag sa mga Hudiyo. Dili kami mubato kanimo tungod sa maayo nga buhat. Naay rason sila. Wa nila batuhon si Ginoo tungod siyang mga buhat nga maayo. Tanaw na to sunahan. Kung dili tungod sa imong gisulti batok sa Dios, naaday sa gisulti batok sa Dios, sa mga gisulti niya, katong pag-ingon niyang ako o ang akong amahan usara. Kaya di sila mutuo nga si Kristo po Dios ang amahan Dios. Tanaw to sunahan. Unsa ingon ni kung dili tungod sa imong gisulti batok sa Dios, kay ikaw tao man lang, manilang pagtuha, kay ikaw tao man lang, apan nag-ingon ka nga ikaw Dios. Sila gid mismo nakasaksi. Nag-ingon man gud ka nga ikaw Dios. Sa pag-ingon ni Kristo, akog amahan usara, nagpasabot na nag-ingon si Kristo nga siya Dios. Libon sukuas mga Hudiyo. Kay di gid sila mutuo nga si Kristo Dios mga higala.
O dili ta nagtugtuyok sa libro ni San Juan. Tan-awon pag yun nato uban nga mga bersikulo dinhi sa Juan, arita sa Juan 1. Paminawon niya atong basahon na balik ta sa Juan 1. O ni atong tan-awon ang record sa bersikulo 1 ngadto sa 3 mga higala. Ari na ko basahon sa The Living Bible. Mo ni atong mabasa Before anything else existed, there was Christ with God. O kisam ning God, ang Father. O sawa pa kuno manungha ang tanang butang. Aduna diha na si Kristo. Kauban sa Dios, kauban sa Amahan. He has always been alive and is himself God. Siya kanunay buhi og siya sa iyang kaugalingon Dios kaklaro ana. Sa nuwan niya resulti ana. Gayon ang 3. He created everything. There is nothing exist that he didn't make. Iyang gibuhat ang tanang butang. Og walay butang nga ning tungha nga dili binuhat ti Kristo. Oy, pagkatin-aw kayo. Dios naghigala si Kristo. Amo na ang Biblia mo atong ipa-conclude. Nga pa atong basahon sa contemporary English version. Muna itong mabasa, bawag yapon nga verse. In the beginning was the one who is called the Word. The Word was with God and was truly God. Amo na, kisa ng Word, mao si Kristo, and was truly God siya, matuod nga Dios mahigala. Doon na pa ba ilaing sulti ni San Juan nga matuod nga Dios si Kristo? Arita magbasa sa unang Juan, Kapitulo 5, versikulo 20 mga higala. Ang atong mabasa mauni, paminawa ha, unang Juan, Kapitulo 5, versikulo 20. Mato pa itong mabasa din Aron ko basa sa Amplified Bible. Kita nasayod sa pagkatinuod nga ang anak sa Dios ning anhi sa kalibutan og naghatag kanatog sa labutan aron makakita tag makasabot og maayo. Sa klaro kaayo diha kaniya siya ang matuod og diha kaniya kinsa siya ang matuod sa iyang anak si Jesucristo. Inya ingusunan, this man is the true God and life eternal. This man kinintawhana matuod nga Dios og kinabuhi nga walay katapusan. Klaro kayo nga si Kristo Dios mahigala. Wa naman tay time niya si Raymond Tumakay. Mayong gabi Brad John og Brad Libby from Olango Island, Lapu-Lapu City. Okay, sa napahing pitapuso na itong tulumanon, ania ang atong theme song. Mga higala mag-ampo kita, mahigugmaon og dalangpanan nga Dios nga naa ka sa trono